ito bait kay among gisa tari daan na bulong resulta kami Ruel. Ako do gibuno diha gasto jud na. Si Japon. Luping mo ko ni kasi kinamang taray. Ako kay beginners. Mo tahinga to ko sa inyo ha. Respondent ko kun sa utog bangil. Patay ayo-ayo kani lumsa. Ay nambok naman ni Migo. Lumsa nig pagbunit ako ha. Pumosel. Yeah. Masih na naik ni batal. Nagbatal na. Kuko. Batal racing niya ni. Antoy. Ilama ba ito? Ilama ba ito? Ilama. Video na mo. Video na mo gamay ito. Sabo na, Lisa ko nagkamer. Kwarta bitaw. Wait, puntahin ko. Kadun na. Tunyo. Ay kulit. Jawa dia. Lisa ko nagkamer. Ako tari na. Hala na, isa. Di ara ito Ara ko ko. Lisa ko nagkamer. Bejon. Ha? Lisa ko nagkamer ya. Isabong na na ba? ang ija ha kuan ra nang bajong ra pero di man Kadahan gipangasawa. Kadahan gipangasawa ko tan gipangasawa ko. Bawas lagi. Iya. Arang pertama itu. Sabo. Adsaw kuno. Ngano mang di man? Masuk entrada na. Matik. Lupan. Pus na Ito na sa kuan. Wa na gipus ay. Libanta na ba ni baluran? Nung dakpon mango man ay buwang da. Kuragong. Wa sila ebidensya na kuhang buwang. Wait, na kapilya mamay himuha man ginali. Sa una pagtrabaho lagi dari. Kari daan sila nang himo kuha. Okay ra kay si Bejon yo. Bago siya kanina. Hindi ka kuwas. Balik. Kuha kisa. Saan naman ang kabilya ana? Maapil nagdutob. Bantayan ay sa taas na. Ayaw lang Tutubraan ng kuwan. Ano? Martilyo ba? Tawa kabilya, murag himo ani matingana no. Dani lagi trabaho nila daan sa una. Kasi na pa nila mo Jon. Yari lagi na unahon.